Commission on Elections sa Cagayan de Oro City mikumpirma nga nakadawat na sila og mga dokumento alang sa nakuhang pirma sa People's Initiative Movement aron amendahan ang 1987 Constitution. Ani ang report. Moabot na matud pa sa 39,000 ka mga ngalan ug pirma ang naihap sa 2nd Legislative District sa COMELEC sa Cagayan de Oro City alang sa People's Initiative aron amyendahan ang konstitusyon sa nasod. Sumala sa COMELEC, karong semanahan nila nadawatan ang maong mga document nga gisumite sa ilang buhatan alang sa COMELEC certification sa mong inisyatibo. So, ang ilang gi-submit 41,000, 40,000 names sa kapin na among na-verify at na ihap kibali. And then sa signature, dili man mo tali. So, naiuban mo pirma. So nakakam up ratag mga 39,000 plus nga signature. Usa ang barangay makasandig sa ikaduhang distrito sa mga lugar kung asa adunay sobra 2,000 ka mga pirma ang nakuha gikan sa katawhan. Apan sigon sa barangay, wala matud pa sila kahibalo nga aduna di ay mga susamang lakang sanglit walay koordinasyon sa ilang buhatan. Pero sa ako lugar nga una-una no, kanang insakto naman ang charter chain maayo man. Pero ang problema lang, ang pagdala na lang nato ba, ang pag-manage sa anak, kay medyo gidya na diferensya. Apan sa paglibot sa GMA Regional TV, nagkadaiya ang reaksyon sa mga tawo nga among nakahinabi. Adunay uban nga mipirma, apan lahi ang gipasalig kanila. Sama na lang sa ayuda ug uban pa. Kana lagi ng katong amendment nila nga 1987 na balaod utrohon daw to. Kaya ipasalig nila natin daghang matrabaho diri sa Cagayan. Katura, nimir ba sa mga tao? Ingon sila nga para kuno to assistant sa tupad. Ana siya. Nya nana sila ngiko. Unta din ni siya nga pangpaon namang present number. Para daw sa sunod election daw. Dili sa ko mag pirma ana ma'am. Unahon na lang nimo didto sa katong daghan kaayong mga residents dito sa among luyok kay ngano mas maayo man na nga og ako ray magpirma-pirma lisod kaayo. Apan pagpasabot sa usa ka advocate sa mong People's Initiative nga panahon na kuno nga usbon ang ubang probisyon sa 1987 Constitution tungod karaan na og dili na haom sa kasamtangan. Kay remember atong constitution 36 years na. So naay mga provision at mga panahon na dili na mo apply karon sama anang ang provision sa constitution that only allows for foreign investments no up to 40% capitalization sa ilang mga negosyo diri sa atong nasod. Na kayo na obsolete na kayo na with the World Trade Organization and globalization sa economy, halos na nasod open na sa foreign capital. Sa pangutana nga adunay uban tawo nga wala kahibaw sa ilang gipirmahan, ang tubag sa advocate. Ngano nag-affix pud mo sa inyong signature nga wala ninyo nasabtan ng inyong gipirmahan. Total diha sa inyong gipirmahan naman diha si babaw kung unsa ang rason nga no gipanghayo o giduulan mo para mo mga suportahan mo kini nga kalihukan. Apan alang kang Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy, dili pa kuno panahon nga amendahan ang atong konstitusyon. Atong congressman pag-udak kang kayo pag-ating ka atong charter change. Dili pa. Mismo ang kung ibaylin man nato sa lain na pamaagi federal o parliamentary, ang atong batasan o hinaya sa Pilipino dili ang nga klase sa gobyerno. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.